hello guys, majong adlaw na tayong tanan sa karong adlaw day guys. Nahuman akong panglaba. Ag puti paywa pa ja. Gikan ming liksi aning palit og kanang bulanghoy, arang daghana ka adjog gilahang bulanghoy. Kuan yellow og puti sagol day ni. Ja magkaning nay mga nangatat sa ba ang kuhaon ang ilain kay bisig madaot ni siya og maahaning hatad atos ela Ma'am Merlinda Kadiraw adto sa Carmen guys kay gidlaw si jag kamuti ko kamuti ulang ho inja ma waday damha ganiha guys nga day viewers na bot gikan og Davao ma inja kuan nagpa-picture sila luoy lamang pud kay gusto sila magpa-picture ni Tirik Purami inja kay wa man daari sila inja gusto pa sila maato ja kay nagdali pud kuno sila kay adto pa to sila kuan kanang nay panglaw aluna mag kanang check-in ja taga Davao to sila guys ja kanang nay makatilaw na gajud miss buongon sa Davao og kanang budbud nila ning tilaw kas budbud nay ja buotan kadyo kay ning hatag og cash ni nanay ug tatay ag kanang si kato si taga asa to taga Davao ja nakalimot ko ngan ja ara man kuan sa Facebook kay nagkuan man silang Facebook naghatag dya. Para silang gisindan sa mga picture na maganina dyan. Mga to hara naman kitawagan si Tiris at nag-video call sila. Ang gi-video call ganiha kay kuan man. Wa man na-timingan magudpod og was na-timingan magudpod nga wa diha si Undoy. Kay to may guest si Undoy sa panoramic dya mo nang di sila makaarhi. Dya wa na pud sila moadto sila panoramic kay namalhin naman pud sila gipuy-an dya ladyo naman dadto dya ladyoan sila. Kay kuan ga pakdaw ra sila og kuan nga nang bau-bau. Sa kang ila ba mo bau-bau kanang mura bag tricycle. Unja dara guys ag kamuti bulang huy nga ang gi palit unja nangita pag kog Karlan kay Karlan pa ijahanggi pangita Karlan og gabi na maoro man ano. Kay ganahan ko pud sa Karlan ja may Karlan na may Karlan dari punuan wa may unod. Ja dara ka bulang huy nga napalit guys. Dara guys daghan ka jud ijahang bulang huy. Atong ibo-bo kay ang piliag na bay na samdan. Wa lagi ingan taw ko. Wala dagko lagi uban. Wala dagko lagi. Yelo man ingag puti. Yelo na. Yelo ingag puti. Sina all guwapa. Nasa pilian guys. Daday taga Davao ni mo ma'am? Oh, nag-chat na ko si Undoy. Oh, jak si Undoy kay busy man kay nag-tour guide man naman si Jay Gis rong adlaw. Mao na si Jangwa siguro jaka kuan chat. Ug wa mo gawa sa isa di ko kahi kakuan. ning labay na day mo? Asa gikan pagit itaw mig. Alarang laju ara ba jay gikuanan? Nakay, kumusta? Kira ma'am. Uy, ginoo ko. Guwapa ba, uy? Ako abid fans ni Florami sukat sa dalaga pa na siya. Oh, salamat ma'am. Ala na rin buongon. Ang among buongon, nahurot na nasa. Wala ba dyan may maajuhon daan eh? Yan na! Kuwasag lingkuranan, day! Ano, para kay mga vlogger. Budbud kikas Davao. Di ba nagkangali mo dani? Karon pag ini among first time nga ning abot ng ani. Kuwasag lingkuranan, Lexi. Ay Lexi. Dako naman Dennis Lexi nakita na gina ko personal. At least Si Lexi o si Aliana. may hapon sa inyo dia ah. Ihatag na dito sa mga bata ng Ay budbud rin para man talaga ate Florami unta para sa inyo nagyapon eh. Adi ano? Sabi. Salamat ka dyan ninyo. Wala, pasensya dyan. Wala man good sila. O lagi niya. Lagi na lang sa vlog na lang yung kumutanaw kay. Dan din na ba nung tostiri. Ganyan buntag. Dyan sa dyan pag adto la prami kayo ay ubas prami. Wa po kakatod sa ilang gibalinan. Wapo katurog. Asa dapit kay ganiha palagi sila ning balhin. Mao lagi ingon Indo busy lagi daw po kayo. Kay nag-chat man jud kong Ondo yung sa busy lagi kayo. Na si Zaygis rong adlaw. Busy jud mi nay kay nag kuan mi namalhin mi. Mag-picture na lang tanak kay aron si Aisa tong picturean. Hala, makatilaw na dyan mig budbud sa Davao. Ila Duterte. Bitaw. Ay i-shout out ning kuan, i-shout out ni ang driver si Chris Estina. Taga Carmen. Gusto mo abot ng tagbilaran kanay may pangitaa Chris Espina. Nagpakjaw mo? Oh. Isa na yung apelido, ma'am?
Juan Hontilia. Hontelia. Siya kunado. Kunyado. Oh. Taga Shout out. Carmen man siya natao sa Carmen. Natao ko Carmen pero nanamig. Oh, lagyan kunyados kan dihay. Nya kanay si mama grabe na nga follower ni Lagi dalaga pa. Tapos gikan pa ni Amerika ni Anhig Davao tapos ni Anhig dire para makita. Dini mo machat si Clarami. At ang isuwag chat ha. Saan yung kuan? Ambing mo. Okay, sige, salamat. Napadjud sila igihatag nga cash ni nanay tatay. Salamat ka dyan ninyo. Kasi nagkita ang plurami. Ano saban? Malakaw ta. Yehe, dami kuan. Buungon og budbud. Salamat ka, Diyos. Naghatag. Katilaw na mi kuan. Budbud gikas Dabaw. Magpuong kus malbiri kay arong mubunga na pud. Dami tanawag buwak na basta uwanan. Pasa kutsilyo yan ha. Kung dako day. Halihog. Uwan. Insanay? Karira di ay makaduot mang guro ni. Lamungan namang guro. Agoy. Kanila po sa kanila ng ibis na. May ito sa nilo. Naman. Kanang bunggo na? Nabrin eh. Naa. Kaya ito pa ino. Ang bunggo. Ito? Nalagi. Abi ko yung bunggo. Kontual sa kong pagluto. Ganina. Abot sa Manila. Kagayan basta katawan eh. Asa katig palit belang hoyt eh. Kangkuan kanong... Sabi nga ito eh. Ana ra. Magawang palintin na mo. Kunil. Manong kunil. Tagpila po kilo. Mahal din. 30 kilo. Ano. Galang-galang. Ang mantika o kamay na. Ginupo. Mahal. Sobrang kamahal. Ang panggiwi. Mantika. Binta na magkagayan. Kay murag bubarato. Dito. Ano pa mo? Bughat mo pa mo. Ay, kuha na ito. Mi as inununan oy ha. Ag kadakon, dipindis kadakon. Ada motor ba jud? Orang dagko ah. Kinsa ni pagkasaging te? Imo ni dam? Ayun na yung saging te. Where are you going, mother? Namuwak na magpipino. Dagko na, itanamay na ninay. Buhay karon. Wapod bubuin ning palidya. Namuwak na pipino. Pipino? Bim, hinog na ba kapayas? Oy! Maakin gyud ang kapayas to ah. Rom! Pajas! Ha? Kuwang pagajud. Kuwang pagpakag arong yelo. Darag nasugdang kuya. Danas kuya. Yan na sila kuya Ajoy. Mapayipag-abot. Ginga ni din yung kuya na. Yuktan. Grabing dakuan yung palidyahan na guys. Puhon. Nanas Yasi. Diyan naghang sugsugunon. Yase!
Yase, pangit. Gusto ko ro ba kanon wa magos Jomar, na magos Del Montes Jomar. Na mas Del Montes Jomar. Gitugnaw si ko. Si Jomar nagchat me. Si Jomar ko nagchat me. Tagang anakon guys. Unsa naman yung cellphone ka surrender naman pud. Maturi kong Carmen ugma guys. Kaya makatid ko sa balanghoy. Ya haman Jomar ya. Nas Del Monte kuno ya. Di magjama-jama. Na Scarlett ni mo ya. Scarlett. Nangamang nagpalidya. Yase. Yase. Ako ulit gapon ka nagbuhos sa mga poste, di pwede mong bidyaan. Kay... Grace ka kay nanay. Oh, pwede na,